Okay, mayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sana na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad, Reverendo Bantre, Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga samantarong adlaw, Huwebes, unsa samantarong pitsaha. Pizza 5 na kini sa bulan sa Oktobre, no? Nahitabo gyud mga higapon mga higala. Daghan kayong tao gahapon sa fiestas man huyod, no? Daghan kayo. Ako ni misa sa alas 6 nga misa, daghan sang nanimba Mayo. O dito po sa alas 10, daghan sang nanimba. So salamat kayo ha, mga taga Manhuyod, sa suporta nga inyong gitampo, no, alang sa kapistahan sa atong mahal nga patron, Senior San Francisco. Okay, no? Okay, no? Padayon kita sa ato ang mga buluhaton ni ining kabuntuhon. Aboy na mga higala ang ato karon ari kita sa ato ang Saint of the Day. Aboy na ang atong Saint of the Day karon, bisag way nangutana. Ang atong Saint of the Day karon, bisag way nangutana. Sa pamahigala ha, kay murag wala diri sa usa nako kalistahan, murag ni diri pikas, di diri pikas. Oktubre 5 ang ato karon nga patron mao si Saint Francis Xavier Silos. Saint Francis Xavier Silos, no? Saint Francis Xavier, yan ay may pakapin nga Silos, no? Seelos. Natawo kini kining Saint Francis Xavier Silos ni adtong 1819 ug namatay ni adtong 1867. Natawo siya sa Southern Bavaria. No, nya usa kini siya ka redemptorist. Unya naka-appeal siya sa misyon sa Amerika, no? Unya trained redemptorist student, preached English and German in Midwest, New Orleans. So sa ato pa daghan manggod sa Midwest, New Orleans nga daghang po mga German. Muna nga kini si Blessed Francis Xavier Silos nag-preach po siya in German and in English. Una niya beatified in 2000. Unya ang kining nahimo ang iyang kapistahan karong adlaw, Oktubre 5. Okay. Ari kita mahigala sa atuang unsa may atua? Ari kita sa atuang kining CBCP News. CBCP News ato mahigala ang nanawagan karon sa katawhan nga si Bishop, no? Si Bishop Moises Cuevas nanawagan karon sa katawhan nga atimanon gyud ang Verde Island Passage. Verde Island Passage. Mao kanay panawagan ni Bishop Moises Cuevas. Unya balita gikan sa Vatican, Synod on Synodality gisugda na didto sa Roma. Sumala pa ni Pope Francis tumong kini nga mapahinumduman ang simbahan nga ang simbahan may takus, may tulumanon gyud sa pagdala sa pangalan ni Hesus ngadto sa kalibutan ug itutok nato kaniya ang atoang mga hunahuna. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ining kamudtuhon ug padayon kita sa atoang mga buluhaton. May mudto di ay no sa ako ang gawik din ha sa Kalumbuyan, no? Si gawik si Padre Christian Bomidja. Dili Bomidja, no? Father Christian Durango. Ayan, no? Kaya kung ano guni siya, pag-umangkon man siya ni Father Bomidjano, nila ni Father Frank o ni Father Cecilio Bomidjano. Kini siya, kuan siya, usa kini siya ka Durango, no? Kaliwat ng taga Manhuyod nga Durango ka.
Nahala pa dayon ta mga higala sa tuwa nga mga buhaton ni ini kabuntuhon ug ari na kita sa atong katikisem. Katikisem na itong higala doon ay mga pangutana. Kung ang miyembro sa laing relihiyon unya gustong magpabunyag sa Katoliko, unsa may buhaton. Of course, magpalista ginusa sa opisina. And then interviewon sa pari, and then tan-awon kung unsang relihiyon siya nga membro sa una. Nya tan-awon pod ang formula nila sa ilaha nga pagbunyag, no, panalitan unsa man siyang relihiyon na. Kung kuan kini siya kanang gitawag og ang ilahang bunyag Trinitarian kana bitong sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, dili na kinahanglang bunyagan pa sila pag-usab. No, ang himuon lang ikuan ra siya, ipaprofess ra, ipadayag ra niya ang pagtuong Katolikanhon. I believe in the one holy Catholic Church, inana ba. And then kumpirmahan siya, no? Kung ang formula nila sa ilahang bunyag Trinitarian, pero kung dili na dili Trinitarian, bunyagan gyud, no? Kaya according to Canon 864, every unbaptized, ang katong bunyagan, every unbaptized person and only such a person can be baptized. Unbaptized ra gyud mo bunyagan. Pero kung nabaptize na according to Canon 864, di na kinahanglang bunyagan, no? Ikuanon la siya, ipaagi ra siya og seminar, interviewon sa pari, and then ipakuan siya, ipa-undergo siya og catechumenate program. Nga sa ato pa ang kining ikuan siya, tuduan siya sa mga ipa-undergo siya og catechism, basic Christian doctrine, obligasyon sa mga sakramento sa bunyag, unya ipaprofess siya sa atong pagtuo kana bitong I believe in the Holy Catholic Church nga niana. Then paghuman, kuana na siya kanang kumpirmahan. Naingon niya na. Kalimitan nga mahitabuan na kini mga kalaslon kay usahay madalaman sa pangasawunon ang pamanhonon. So muna nga kung pananglitan magpabunyag siya, moagi pa siya og catechumenate program, catechism program, and then ipaprofess pa siya sa iyahang atong faith, and then paghuman i-kumpirma na siya. No? And then unsa may buhaton, and then kasal na siya. No? Basta kay ang iyahang bunyag Trinitarian formula. Okay, klaro? Panalitan pader kanhi Katoliko unya nagplanong mubalik sa pagka-Katoliko. Niundang na siya, nibalik sa laing relihiyon. Pwede na siya, balay ato na siya dawaton og balik, pero matigkita usa sa Katolikong pari. And then mag-istorya-istorya, and then pakumpisalon, pwede na siyang makabalik siya pagka-Katoliko. Pwede ra ba nga mag-fiesta ug wala ray kanang kaon-kaon? Depende man na ba kay ang fiesta pagpasidungog man na sa mga santos. So doon nagigamay siguro nga gamay nga kanang selebrasyon. Pero bisan gamay lang, depende ra gus maabot. No, dili ra gyud pod kay mura nakasulay mo na ay mga nga magfiesta ra sila, magpamisa ra. Dito sa Sibulan sa una na ay magfiesta rin ang kapilya nga magpatlak ra ingon na. No? Depende na dili na kinahanglan nga dako gyud kayong hikay. Basta wala po tayo mahimo. Pero kung naagid po tayo mahimo, anong gatumang magulo ginagmay man ta nga kaya man nato nga mo pakaon sa mga tao kay pista man lagi. Okay? Okay, no, last nato nga topic may gala. According to a handmaid of the Catholic Sacraments. Karon sa makining religious procession. Religious procession is to be found in many religious worship. For example, 2 Samuel 6, no? Gitigom ni Hari David ang iyang mga sakop o mga 30,000 kabuok ug ilang giprosesyon ang arka sa kasabutan. Ug nagsunod si Hari David nga nagsayaw. Sa gihimo ni Hari David, gisaway siya ni Mikal, anak ni Saul. Matod pa niya, nabuang naman siguro ni siya. Apan si David,
nga gihimo og agi og pasalamat sa Dios nga mipili kaniya ug matud pa wa gyud siya okay, no? So muna siya. Sa ato pa kining religious procession di ay usa kini kapaagi nga diin ikapadayag nato ang atong pagpasalamat sa Dios. Magdepende. Magpasalamat sa Dios ba? Magpasalamat ato bang ipasidunggan ang santos, pasalamat po sa santos. Magdepende na sa rason ngano nga kita naghimo sa religious procession. Pero for sure, maghimo tag procession tungod kay doon natay tumong relihiyosong tumong sa ato ang pag-procession. Okay, klaro? Abi no, dinhin na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Don Double A. Mana milit na usab kaninyo manalangin kanato ang Dios nga magkaagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.